Maayong adlaw kaninyong tanan mga kabisdak. Aniyan usab kini inyong alagad si Buboy ang Bisayang Orig. Ang kaon ko karon mao ni siya kung pamahaw dapat ni udto. Mani ang sudan kana siya saging giprito anya fried chicken. Nya basin matinga mo nganong naay ilimnon diri sa katubangan nga buntag mang dako karon nga sa alcohol. Ang topic sa tong vlog karon mahitungod sa latest nga sakit nga gitawag og COVID-19, coronavirus. Ang ilang giingon or atong nadungog ug ilang gipahimangno sa mga naa sa kuan nagtrabaho, mga hospital or health center nga kinahanglan mag self hygiene ta para di ta mataptan og coronavirus. Kinahanglan maghunaw ta, hugasan nato atong kamot, sabunan, o labi na gyud magkuantag alcohol. Kani siya nga alcohol. Kani mo ni ibutang nato sa tong kamot. Ani kuman nato og hugas or bisan asa ta nga mo kuan ngan atong butangan og kuan. Pero akong gihuna-huna nga ang alcohol nga atong ihaplas epektibo kayo nga di ta mataptan og coronavirus. Mga ako sa nananaan nga moinom tag alcohol. dili kaning Green Cross kay mamatay man ta ani imbis maglikay ta sa coronavirus, inom ta ani matay na noon ta. More lupig pa naghikog na to. Ang atong abot na kong ipasabot kani siya. Kinahanglan ng atong lawas masudlan og alcohol. So di man nato pwede ni siya imnon. So kani ang atong imnon. Kaning whiskey, vodka o bisan unsa basta na alcohol. Mao nga kung makasud man gani ang coronavirus atong lawas, nigsimhot nila, uy, may alcohol ang dugo ning tawhana. So mugawas dayon ang coronavirus. Diba? Sumo na siya. Kaya na mo inom kita. Di sa dato palabian kay magsuka-suka ta, mahubog. Saon na lang. Daot atong atay. Mga drink moderately. Muna ingon nila. Diba? Nga, haplas ata o alcohol. No. Diba? So mo ni akong karon nga gikuan sa akong vlog mahitungod sa coronavirus unsaon nato pagsumpo or dili pagsumpo malikayan nato nga di ta mataptan. Ya, kaon sa ko ha. Nya ala mo inom kita ani. Tungad karon. Sugod na ko kinaman ni. Kani, ang kahurot ani kani akong sunod. Kahurot ani kaning Nobilino. Tapos Martini. Nya napagid diri. Napa ko uban nga ko kay kinahanglan maglikay ta sa coronavirus. Mga inom kita kuan ani. Inom tag alcohol pero dili katong alcohol nga Green Cross ha. Kani-kaning alcohol ini pwede imnon. Pwede nato ni hugas atong kamot. Pwede sa to hilamos, pwede ba kani hilamos? Pero murag dili mangguro. So kamot ra gid ni siya. Pero kare di lang kay hilamos, imnon gid ni. Mao ni siya ang akong kuan karon na vlog mga kabisdak. Ay tungod sa coronavirus nga malayo ta, di kay ta mataptan. Mga akong huna, kailangan mainom ta og alcohol nga naay color, karing vodka, nay mga alcohol para mahadlok ang corona. Unya, dinhi na lang ni kutob ha.
Ang ako lang pangayon nga mo subscribe mo like, mo share, or mo follow sa akong vlog para updated mo sa awan akong mga i-vlog. Sa sunod na akong i-vlog, murag nga akong kuan, by the way, naninda dahil ko nasa ko mga tinda. Pero dili ni siya kanang kuan ha, kanang natulpo karon nga tinda nga kanang sana frontro momong kuno na. Kani ako kuan ni siya mga tennis, accessories, apparel, and equipments. Patos, racket, bula, bisan unsa. Pwede sa mo comment kung unsa inyong ganahan paliton, paliton ninyo or i-order ninyo sa kuha. Akong tan-awon diri kung naa. Kay pre-order ni siya akong mga i-vlog sunod, ng mga party sa tennis. Pre-order na siya. Kanang para sa tennis, pre-order tapos 50% ang down payment. So, mo na to ha. Like lang mo, follow, subscribe. I-share sa ninyo para updated mo sa sunod na ko nga vlog. Pati na sa akong mga tinda. Nasa ko mga naninda sa ko pang palit og bugas, sudan, ana ba? Adlaw-adlaw, manginabuhi sa pobre. Sige mga kabisdak. Sa sunod ninyo na pod vlog madungog ang akong tingog. Kini ang inyong alagad, si Buboy, ang original, ang bisdak, ang Bisayang original di ay saon. Sige, babuska!